Mga igsuon, nakapamalandong lako sa kasagaran natong madungog sa atong maigsong dili katoliko diha sa social media. Kanunay silang maingon asa mabasa sa Biblia o kinahanglan ang tanang kamatuoran biblikal. Maigsuon, may tungod sa nahitabo sa atong Ginoo, mabasa nato sa Biblia. Pero nasayod ta nga dili gyud tanan. Matud pa ni San Juan, bisan ang tibuok kalibutan dili kasudlan sa tanang sinulat o isulat ang mahitungod sa Ginoo. Because Christ is beyond letters, beyond the book. No? Ang laing punto mao nga, dili ta masayod ug naunsa ang mga apostoles human sa biblical writings. O naunsa sila sa pagkamatay, di sa sila nangamatay, nagunsa sila. Unsay nahitabo sa ilang mga misyon human sa nasulat sa Biblia. Ang laing punto, sa unsa paagi sila nangamatay? Asa sila nangamatay? Asa man ang ilang mga lubnganan karon? So kana dili na masulat sa Biblia. Mao na nakinahanglan tag extra biblical sources. Unya, unsa may nahitabo sa simbahan gyud mismo as a church human sa mga apostoles kaysa may sumusunod sa mga apostoles. Kaning mga pangutanahan dili na matubag sa Biblia. Ang lain sad nga atong kapamalandong ta nga dili gyud mahimo nga biblical tanan. Sa unsa man nga paagi ni abot nato kining pagsangyaw sa maayong balita. Sa unsang paagi nga nakaila kita Kristo gikan sa pagka-tao ni Kristo sa iyang pagkabanhaw na karon 2024 na sa atong kalendaryo. Giunsa man nato paghibaw kini kung Bible alone ta. Giunsa man pag-abot diri ka nato sa Pilipinas for example. So kini dili ni matubag sa Biblia. Unya ang laing dili mabasa nato sa Biblia nganong napurma ang Biblia. Sa unsang paagi kini natapok ang Biblia. So uguban pa nga mga kamatuoran maigsuon nga ang Biblia mismo dili makatubag. Busa palpak ang atong mga igsuon nga everything should be biblical. No. Mauna nga atong gikasubo nga ang kasagaran nilang pangutana asa mabasa sa Biblia atong tubag mao nga dili tanan basahon sa Biblia. Kay daghang kamatuoran sama sa atong gisulti sa unahan nga ang Biblia dili gyud makaprueba. Giunsa pag-abot nato ang mensahe dili na mabasa sa Biblia, giunsa nato. Pero ang kasaysayan magatug-an ka nato. O ang dakong kamatuoran mao nga ang makatubag niini naalamang sa simbahang Katoliko, no? Naunsang mga apostoles nganong naunsa ning Biblia nga niabot ka nato, unsay nahitabo sa simbahan human sa mga apostoles. The Catholic Church has all these sources and this data mga kaigsuonan. Mga duna tay gitawag og kasaysayan. Mana ang kasaysayan nagtugan sa laing kamatuoran dili sumpaki sa Biblia kundi ni suporta hinuon sa Biblia. Hinaut nga inyong masabtan og salamat.